Yes mga dol, kakalkag lang agis tong buhok. Kalkag kayo, apata ka ligo. Maghatod tag kuan ron, maghatod tag estudyante. So si Daday ihatod na mo school sa iyang school kay iyang klase 10:30. Nya alas 10 na. Siyempre ah init panahon. Ah, palandong kita, no? Nam ta diri ilawom sa kahoy pero o may landong liban siwag mga adlaw naman diri sa pikas nilikay man. So habang nagpainit ta sa atong tarak-tarak, yung lakaw mayroong taod-taod. Lingkod-lingkod ta diri. Oh, kining talunga, kining kamatis. Ampo lang ta dinhi kaunon sa ano? Sa labi na sa kanding. Kay once makasulod ng kanding diri, impas kita ng tanom na mo. Naggamay ra mig tanom pero sayang ba? Sayang yung mga gulay. Ah, una nga bisan inana ra ng gate nako. At least masirado siya, dili makasulod ang mga hayop. So lingkod-lingkod ta diri. Palabay ta sa panahon. Mga pila ka minuto kay mularga ta. So abang-abang lang. Ay thank you day kay no. Pabilin gapon nga ni suporta. Katanaw sa akong mga video. Bisan inani lang yung mga video na to no. Nahog sila, ingon sila nga way pulos. Ah, bahala way pulos. At least naka-video. So, coming na si Daday. Tawag na ko. Ah! So, babay na, babay. Na si Daday. Thank you.